Kini nga maong programa usa ka binaryang tulumanon uban sa tapang sa mga higala ug igsoon sa pagtuo ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo o Dios, pagkamaayo mo o Dios, sukad sa sinugdanan hangtod sa kahangturan, ang gugma mo o Dios di matuknan. Busa ituboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, pitsa 23 nining bulan sa Oktubre. O kininausab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon mo kining atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios, o karon atong awiton ang awit nga naguluhan, magaduol ako ug ni ako Dios. Magaduol ako kani mahal kay ikaw ragayon ang dalam panan, mangit-ngit man gayon kini kaliputan. Salam dagina kami ni aku Dios ni aku inabui ku ihalat kanimu ni aku Dios ni aku lihukang espiritu ni ako. Magampo ta Ginoon Dios, langit no namong amahan, ani na usab kami nining taknaa sa kabuntagon. Nagasimba kanimo ug nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo, ingon nga buhing halad ug hinangpuna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan, takus ka nga among pagasimbahon, pagayukmuan, pasidunggan ug pasalamatan, kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios, dawata ug panalangini kining among pagsimba karon ngana kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami sa among paghalad kanimo. O karon adto na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang kana sa platito. Ug unya pandungi kana sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan, ani na usab ang imo makatauhan karon. Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing ikapulog mga halad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan, ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. O karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo ug andama na ang biskwit ug ang tubig ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag kaon ninyo nining pan ug sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug muinom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitnong Amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa tananamo nga mga sala sa pulong sa naunag sa buhat. Ug himo akaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Jesucristo. Amen. Ug karon ato nang pagakuptan ang pan ug biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios. Ug ipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iya matinunan. Dawatan ninyo kini ug kana, miingon siya, kini ang akong lawas. Lawas ni Kristo, ato nang pagakanon ang pan ug biskwit. Karon ato na siyang gunitan ang kupa sa atong tuong nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan, siya mingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Dugo ni Kristo, ato na siyang pag-aimnon ang anaa sa kupa. Ang katahong sa Magampo ta langit no namong Amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ini nga among communion, di nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Jesucristo. O Dios, tabangi kami nga sa paagi ni ini, padayo namo masangyaw ang imong pulong sa daghang katawhan, aron nga daghan pa ang makatawhan nga mahibalik diha kanimo. Ug samtang kami magapadayon sa among pagsimba karon, itugot ngang imong balaang espiritu, magapangliho karon og maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mapanalangin, og ablihi ang amo makasingkasing karon andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong, aron as kanunay kaming tanan padayon nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Ang tanan magingon, amin. Akong gingyon tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong at tumabasa sa basahon sa mga buhat, Kapitulo 9, versikulo 1. Hantod na sa versikulo 9, nagingon din eh. Ni atong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga paghulga sa pagpatay sa matinunan sa Ginoo. Miadto siya sa pangulong pari og nangayog mga sulat nga magpaila kaniya sa masinaguga sa Damasco nga gitugutan siya. Pagdakop suma sumusunod sa dalan nga iya makitaan dito, lalaki ug babay ug pagdala kanila balik sa Jerusalem.
sa iyang pagpaingon sa Damasco og sa duol na siya sa syudad, sakalit may kahayag gikan sa langit nga midan aglibot kaniya. Natumba siya og nadungog niya ang tingog nga nagingon, sa ulo, nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, ako si Jesus ang imong gilutos. Apan bangon og lakaw ngadto sa syudad og dito sultihan ka kun unsay imong buhaton. Ang mga tawo nga kauban ni Saulo, nang hunong nga wala makatingog, nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tawo nga nakita. Mibangon si Saulo og gibukan niya ang iyang mata apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak og gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa tulo ka adlaw, dili siya makakita og niining panahuna wala siya mokaon ni moinom. Mao kini nga tuminsahi kon balanong pulong nining takna og kinigiuluhan ang pagkakabig ni Saulo. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan. Mga igsoon ato na sayran nga kini si Saulo, mao kini ang usa sa mga mikuntra sa mga katawhan nga nag-alagad sa Ginoo. Mao kini siya ang milutos og iyang gipanghulga nga pamatyon kadto matao nga mutuo og moalagad kang Ginoong Hesukristo. Ngani kini si Saulo mga igsoon, usa kini nga miuyon nga patyon si Esteban. Ngani siya mao ang nagabantay sa mga kupo ni ato mga tao nga mibato kang Esteban. Gahi kayo ang kasing-kasing nining tawhana nga ginganlag si Saulo. Apan diha sa Ginoo mga igsoon, walay gahi. Kun ang Ginoon Dios dunay paagi nga luwason kanang tawhana bisang pag-unsa siya kagahi, mahimo siyang humok tungod kay ang Ginoon Dios gamhanan og diha kaniya, walay imposible mga igsoon. Nakini si Saulo mga igsoon nahimo kini nga nadala o nakabig sa Ginoo sa diha nga si Ginoong Hesus mibadlong kaniya kay si Saulo do na may dautan nga tinguha ngadto sa mga magtutuo sa Ginoo. Ngani giskutan din sa tong gibasa sa basahon sa mga buhat kapitulo 9 bersikulo 1 hantod na sa bersikulo 9. Matod pa niadtong higayuna nagpadayon si Saulo sa mapintas nga paghulga sa pagpatay sa matinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa pangulong pari og nangayog mga sulat nga magpaila kaniya sa masinaguga sa Damasco nga gitugutan siya pagdakop suma sumusunod sa dalan nga iya makit-an didto lalaki og babay og pagdala kanila balik sa Jerusalem. Nanita mga igsoon sa bersikulo 3 matod pa. Sa iyang pagpaingon sa Damasco og sa duol lang siya sa syudad sakalit may kahayag gikan sa langit nga midan aglibot kaniya. Natumba siya og nadungog niya ang tingog nga nagingon sa ulo nganong gilutos mo man ako. Kinsa ka ba Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, ako si Jesus ang imong gilutos. Apan bangon og lakaw ngadto sa syudad og didto sultihan ka kun unsay imong buhaton. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 3 hantod na sa bersikulo 6. Gisgutan dinhi ang gibuhat sa Dios ngadto sa kinabuhi ni Saulo. Samtang nagpadulong si Saulo sa Damasco nga nagtinguha nga lutuson ang mamagtutuo sa Ginoo, iandakpo niya hulgaon niya nga patyon katumatawhana ug samtang nagkaduol na siya dito sa syudad sa Damasco, sakalit dihay kahayag nga midanag diha kaniya ug unya natumba siya mga igsoon. Dili basta-basta katong among kahayag mga igsoon nga midanag kang Saulo ni atong panahuna. Kaysa diha nga nadanagan o nahayagan si Saulo sa mong kahayag, natumba siya mga igsoon. Sa ato pa ang maong kahayag inubanan sa gahom sa Dios. Ukay ang kasing-kasing ni Saulo ni atong panahuna, iya man sa kangit-ngit, sa diha nga nalamdagan siya sa maong kahayag, natumba siya mga igsoon. Sa ato pa napildi ang gahom sa kangit-ngit, gidaog sa gahom sa kahayag. Natumba si Saulo mga igsoon. Og sa iyang pagkatumba, dihay tingog nga iya nadungog nga nakisulti kaniya. Matod pa sa maong tingog, sa ulo, nganong gilutos mo man ako? Og mitubag si Saulo mga igsoon, kinsa ka ba Ginoo? Og ang tingog miingon, ako si Jesus nga imong gilutos. Mga igsoon niining bahina, ato na sayran nga niining paglutos o pagpakigbatok ni Saulo ngadto sa mamagtutuo sa Ginoo sama kini nga iyang gibuhat ngadto kang Ginoong Hesukristo. Busa nining atong pag-alagad sa Ginoo kun dunay mo biay-biay nato, dunay mo saway o dunay mo yaga-yaga nato sa atong pag-alagad kang Ginoong Hesukristo, nan sama nga ang ilang gilutos diha, dili kita kundili mao si Ginoong Hesukristo. Og suginlan ko kamo mga igsoon, manimalos ang Ginoo
alang sa iya nga mga katawhan. Sama kang sa ulo nga miluto sa mamagtotoo sa Ginoo, midakop sa mamagtotoo sa Ginoo, og iyang gibilanggo, iyang ipambunalan kato mamagtotoo sa Ginoo. Siya nga nagluto sa mamagtotoo sa Ginoo, gisilutan siya sa Ginoo. Tungod kay, samtang di ay siya nagaluto sa mamagtotoo, sama di ay nga ang iyang gilutos mao si Ginoong Hesukristo. Busa alang niato mga dili pa mga magtotoo. Mas maayo nga dili nato sa wayon kato mataw nga nag-alagad sa Ginoo. Nganuman, kuyaw kaayog silutan ka. Maayo si Saulo kay gamitunon pa man siya sa Ginoo. Mao ka na nga wala siya patya sa Ginoo ni atong panahuna. Noon gisilutan ra. Nga samtang siya nahayagan, natumba siya og unya, dili na siya makakita mga isoon. Og nadawat ni Saulo kining among silot tungod kay iya man nga gilutos ang mga magtotoo sa Ginoo og sama di ay nga iyang gilutos si Ginoo Jesucristo ni atong paagiha. Padayon ta sa bersikulo 7 matod pa. Ang mga tao nga kauban ni Saulo nang hunong nga wala makatingog, nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tao nga nakita. Mibangon si Saulo o gibukan niya ang iyang mata apan dili siya makakita. Busa ila siyang giagak o gidala ngadto sa Damasco. Mga igsoon din he sa bersikulo 7 hantod na sa bersikulo 8. Gisgutan nga ama kauban ni Saulo nakadungog usab sa tingog apan wala sila'y taong nakita nga nagsulti. Samong hitabo mga igsoon nang hunong sila og unya wala sila makatingog. Nakuratan sila. Kay tiaw mo natumba si Saulo, unya sa pagkatumba niya dunay tingog nga miingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako. Og sa pagpangutana ni Saulo, kinsa ka man Ginoo? Mitubag ang Ginoo, matod pa si Ginoo, ako si Jesus nga imong gilutos. Mao kadto nga wala makatingog ang mga kauban ni Saulo. Og sa diha nga mibangon si Saulo mga isoon kay natumba man to siya, pagbangon niya dili na siya makakita sa diha nga iyang gibuka ang iyang mga mata. Busa giagak na lang siya sa iyang makauban o gidala siya sa iyang makauban dito sa Damasco. Padayon ta mga isoon dinhi sa bersikulo 9 matod pa. Sulod sa tulo ka adlaw dili siya makakita og niining panahuna wala siya mukaon ni moinom. Dinhi sa bersikulo 9 mga isoon giskutan nga si Saulo walay kaon-kaon sulod sa tulo ka adlaw samtang siya gibutaan sa Ginoo. Wala siya mukaon og wala usab siya moinom. Sa ato pa si Saulo napugos sa pagpuasa sa tulo ka adlaw samtang siya gisilutan na sa Ginoo. Tingali niining mapanahuna, nagabasol na siya, nagamahay na siya, ngano nga wala siya mutuo kang Ginoo Jesucristo ug ngano nga iyang gilutos ang mga nagatuo sa Ginoo. Niining nga mong mensahe mga igsoon ato na sayran nga bisan pag-unsa kagahi ang maong tao, bisan pagsama kagahi sa bato ang iyang kasing-kasing, sama kagahi sa puthaw, kini mahimong humok sa diha nga ang gahom sa Ginoo magapanglihok diha sa iyang kinabuhi. Usahay ang tao dili mutuo sa Ginoo kunwa pay sakit. Ligong paganiglawas, di paganan maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang uban usab, daghan paganig kwarta, hayahi pagani, dato pagani, di pa mutuo sa pulong sa Ginoo. Pero maglisod na, diha na musugo nagbalik sa pag-alagad sa Ginoo. Ang uban usab, ton kay sila maalamon, taas ang ilang kahibalo niling kalibutana, dili usab sila mutuo sa pulong sa Ginoo kay alang kanila, mas labaw sila, mas taas sila kahibalo ni ato mataw nga nagawali sa pulong sa Ginoo. Apan suginlan ko kamo mga igsoon, nga bisang pag-unsa kagahi ang kasing-kasing sa tao, basta kay duna pa'y plano ang Dios sa imong kinabuhi nga ikaw maluwas, ang imong kasing-kasing mahumok ragayod ka na mga igsoon. Apan ang pangutana anha ra bata maminaw sa pulong sa Ginoo ug unya mutuo sa diha nga silutan nata, ayaw paabuta ka na igsoon. Kung ikaw dato kaayo, ayaw paabuta nga ikaw mapubri o sa pakamualagad sa Ginoo. Kung ikaw ligon paglawas, ayaw paabuta nga hatagan pakagsakit o sa pakamualagad sa Ginoo. Kay basin unya kung ulahin na ang tanan mga igsoon. Kay wala na may pagmahay nga maguna. Busa samtang duna pay panahon sa atong kinabuhi. Atong tugutan nga ang pulong sa Dios mapugas sa atong makasing-kasing o nga kini magagiya sa atong kinabuhi. Magatudlo sa mga maayong pamaagi, aron tungod niana, mausab ang atong kinabuhi, ug makabaton ug kahayag ang atong makinabuhi. Ug suginlan ko ikaw, samtang ikaw anaa sa kahayag.
dili kagayod pasagdan sa Ginoo. Na siya nga mo tabang kanunay kanimo, na siya nga mo giya kanunay siya mong kinabuhi, tungod kay usa ka naman sa mga katawhan o mga anak sa Dios. O kun ikaw mulahutay nining imong pag-alagad, imo maangkon ang kasiguruhan sa imong kinabuhi. Daan ka man o bag-o nga mag-alagad sa Ginoo, ang importante sa pag-alagad mao ang paglahutay mga isoon. Mateo 24:13, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ugma ato kining padayonon og karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gyanyo ang tanan sa pagpangluhod atong piyungon ato mamata. Ngaton dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Ngaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan andama na. Kay magahimo na usab ako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan sa diyutay hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoso Kristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian mo sulbad sa mga problema. Magtagbos na ng panginanglan o magatubag ni ini nga maong pagampo. Sa diyutang hikapugin Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw muluwas bisan pa ni atong adunay gahi nga kasing-kasing. Kay gusto ka man nga kami mga lagad kanimo magpaambit sa imong pulong aron sa pagiya sa uban. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Tuga sa among makasing-kasing ug imo kining putli sa imong tubangan. Og panalipdi kaming tanan o Dios ug kurala sa imong gahom iiway sa tanan dagway sa makadautan. Og sulbara ang among mga problema og tagbo ang among mga panginanglan og bubui kami sa imong mga panalangin. Labi na o Dios sa mga katawhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulog mga halad og ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot samas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo panuguban panginadlaad lang mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang mamasakiton o may mga balatian nga nag-antos sa sakit sa mata, sakit sa kasing-kasing, sakit sa kidney, mga cancer, goiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa tinai, sakit sa atay, insomnia, arthritis, tumor sa utok, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapa sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoo Kristo akong ginginlag giabog ang mandatong espiritu masakit o mabalatian. Gula kamo pahawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanang kamot alang sa mga milagro. Og baguha o Dios sa himpit ay imong makatawhan og himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagig kalinaw among panimalay. Ihataw sa bangkalinaw ni amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ugamo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pang makatawhan, gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan. Humuka o Dios ang damay lamang kasing-kasing. Arong nga sa diya nga sila mawalihan, sila mahimo matinuuhon kanimo. Og kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit nini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw og gabi labi na nining adlaw Domingo nga ang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kinimo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagatod sila ikapulo og manghalad tabang og donasyon alang ninimbulatuna. Akong gipasalamatan si Borg Sugruni Bulay, Harold og Gina Bulay sa Tisa, Cebu City, ni Nanay Dulce Burla sa Banilad, Cebu City, ni Nanay Bernardina Tisabah uban siyang pamilya sa Tumonoy, Mualbual, Cebu, ni Aurelio Mambong Jr. sa Nebel Hills, Busay, Cebu City, ni LC og GC, ni Astina Ponsica sa Riverside, Kanduman, Mandawi City, ni Hilario Tuico sa Panugnawan, Medellin, Cebu,
ni Rosario S. Hermino sa Sambagdo, Cebu City. Ni Roland Angelis Colina Pitogo, bansyang pamilya sa Sunahos, Paknaan, Mandawi City. Ni Marcelina Rikta sa Puok, Talisay. Ni Avelino Senior o Rosin Ferolino sa Tisa, Cebu City. O ni Cristita Ruiz sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Ni Lucy Perez Galindo sa Kambiuhan, Danau City. Ni Pidgelin o Idelito Briones. Ni Maria Grisnili Castro sa Carmen, Cebu. Ni Anak Lito Guri sa Danau, Cebu. Ni Rosalie o Jaime Batulan sa Kambiuhan, Danau. O ni Susima Bitoon sa Ginakot, Danau. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod o gang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa, Oktobre 23, adlaw ta nga Domingo. Ang ato nga mga panagtigom anha pagimoon sa Cocodayan Plaza karong alas 10 sa buntag sa Kusalim Street, Cebu City. At bang sa PNB Loyo sa Cebu City Hall, tupad sa Notary Public Duolo sa Yutibo. Og unyang alas 2 sa hapon anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotonda Kambiuhan, Danau City at bang sa Junk Shop. Og mang adlawa, Oktobre 24, adlong Lunes anha sa City Plaza sa Toledo City, alas 10 sa buntag. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay LD ug Nanay Lita Bertosio sa San Isidro, Calatrava, Negros Occidental. Pagkalas 3 sa hapon sa residensya ni Nanay Aurea Langgita sa Panubigan, Canlaon City, tupad sa Galingan. Oktobre 25 adlong Martes anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar, alas 7 sa buntag sa Hacienda Fee, Crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Fidel o Geneva Villalon sa Ruha Street, Giolngan City, Negros Oriental, Duol sa Elementary School. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa Purok Pahiyomon at bang sa Central School sa North Poblacion Himalalod, Negros Oriental. Oktobre 26 adlaw Miyerkules anha sa residensya ni Tony Durango, alas 7 sa buntag sa kanhi MTI Mabinay, Negros Oriental, Loyo sa Public Market, Duol sa Escaigo. Pagkalas 9 anha sa residensya ni Jordan Abrasado sa Obrero, Borgo Street, Baay City. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Nanay Bistasyon Karumba o Nanay Enriquita Sintina sa Panagikan, Dalagit, Cebu. Oktobre 29 adlong Sabado anha sa City Plaza sa Tangub City, alas 7 sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa Yutibo. Pagkalas 12 sa udto anha sa Municipal Plaza sa Molavi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Susan Niminio Robinicia sa Osipina, Sambuanga del Sur. Oktobre 30 adlang Domingo anha sa Municipal Plaza sa Siayan, Sambuanga del Norte, alas 7 sa buntag. Pagkalas 8 anha sa residensya ni Ma'am Florisa Dagundong Limpag at bang sa Pilot School sa Sindangan, Sambuanga del Norte. Pagkalas 10 anha sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy, Sambuanga del Norte, Loyo sa Gasoline Station, Duol sa Terminal. Pagkalas 2 sa hapon anha sa gawas sa Municipal Gym sa Ruha, Sambuanga del Norte. Nobyembre 4 sa Tubod, Lanao del Norte. Nobyembre 5 sa Kalinan, Davao City o sa Magsaysay Park, Davao City. Nobyembre 6 sa Toril, Astorga, Santa Cruz, Digo City o Gihing, Hagonoy. Nobyembre 7 sa New Corellia, Tagum o Lupon. Nobyembre 8 sa Compostela, Nabunturan o Santo Tomas. Og ala ni atong gusto mo tabang ninimbulong atuna, text lang sa cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko, 0907-4-550. O kini akong pagwali din sa radyo, madung usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. O alang ni ato na minaw ni atong programa sa YouTube, pwede usab kamo nga makatabang ni inimbulong atuna sa diya nga kamo mo like o mo share sa atong mga video sa YouTube o sa diya usab nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mugawa sa atong programa. Pero kung taas na kaayong nga mga advertise, pwede ka na nga inyong i-skip. O inighuman ninyong paminaw sa atong mga wali, pwede usab nga inyong i-play ang atong playlist. Dayon, pwede imo na siyang pahinayan o imo na dayong pasagdahan nga mag-play ka na tibok adlaw arong nga daghan ang makasulod nga mga advertise arong nga nimpaagiha makatabang ka nining bulhatuna kaysa matag-advertise nga mugawas diha. Doon na tayo 5 centavos padulong sa 20 centavos nga bahin. O kung daghan ang mga advertise nga musulod,
mas dako-dako usab ang matigom nga pondo alang sa atong YouTube channel o kini dako katabang aron nga kini atong programa pinaagi sa YouTube mapadayon. Aron nga doon usab ta ikabayad sa atong binulan nga gasto para sa ato ang internet connection. Pwede usab nga kamo makatabang sa atong radio program pinaagi sa pagpadala sa inyo ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninimbulhato na. Kaya ang atong programa sa radyo, binayran man nga tulumanon. Og hantod ang sub-ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan. Hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matupngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad, o ikapulo. Kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag maghihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.